edukasyon og balita ug musika. Progresibo kaalam ang pagsibya. Kay bisan asa ka man kay kuyugan ka. Ang importante kay pirming duyugan ka. Smart Agri, Smart Agri, Smart Agri, Smart Agri. Sa kahanginan kay magkuyog ka. Dali na paminaw kay anian na. Mga paborito mong musika, impormasyon o balita kay naguna. Sa kahanginan kay magkuyog ka. Dali na paminaw kay anian na. Mga paborito mong musika, impormasyon o balita sa Smart Agri Radio. Sa Smart Agri ikaw naguna. Sa aqua farming ug agrikultura. Kay bisan kinsa ka man may kaalam ka. Ug giduyugan pa juta sa musika. Smart Agri, Smart Agri, Smart Agri, Smart Agri. Sa kahanginan kay magkuyog ta. Dali na paminaw kay anian na. Mga paborito mong musika, impormasyon o balita kay naguna. Sa kahanginan kay magkuyog ta. Dali na paminaw kay anian na. Mga paborito mong musika, impormasyon o balita sa Smart Agri Radio. Smart Agri, Smart Agri, Smart Agri Radio. Smart Agri, Smart Agri, Smart Agri. Sa kahanginan kay magkuyog ta. Dali na paminaw kay anian na. Mga paborito mong musika, impormasyon o balita kay naguna. Sa kahanginan kay magkuyog ta. Dali na paminaw kay anian na. Mga paborito mong musika, impormasyon o balita sa Smart Agri Radio. PSSC Smart Agri Radio. Agri-Bida. Programang farmers at agri-practitioners ang bida. Best practices ang ipapamahagi sa inyo upang kayo rin katulad nila ay matuto kasama ang ating farmer broadcasters. Agri-Bida. Agri-Bida. Okay. Ang atong oras, 35 minutes, no? Human ang alauna. O welcome sa to ang programang Agribida adlang Merkules, November 12, 2025. O ano sab kining inyong ka-farmer broadcaster ning Perez. So balik ko ninyo sulod sa usa ka oras natong tulumanon, no? Atong programang Agribida dinhilang sa to ang DSSC Smart Agri Radio o live stream kita, no? Naata sa digital broadcast. Live kita nga makita sa DSSC Facebook page, no? So i-search lang ninyo DSSC Smart Agri Radio o inyong makita, no, ang ato ang programang Agribida. So karong hapuna doon na tayo paghisgutan na pud, no, nga kabahin sa ato ang pagpanguma. So sa dili pa akong timbayahon, no, maayong hapon sa akong kaubanan diri sa istasyon, si John Wesley Fernandez, ang atong Il Capitan, ang ato ang radio technician John Wesley Fernandez NBA, o syempre ang ato ang station manager Ma'am Cherry Corpin nga usap ka Master of Arts in Communication. O ingon man usab ang ato ang presidente, no, sa Davao del Sur State College, si Ma'am OG Fuentes. O sa tanan, no, nga mga faculty and staff sa DSSC o ang tanang mga estudyante, labi na ang mga estudyante sa DevCom, no, Development Communication.
ug ang mga members and officers sa DSSC Student Broadcasters Club. Ug ang ako pud nga mga kaubanan nga mga farmer broadcaster, ang mga farmer broadcaster nga si unahon jud nako ning usa special Conrado Huban Senior, no, ang presidente sa San Agustin Roparan Irrigators Association, no, si Sir Pablo de la Cruz, ang chairman sa SADACO, usa ka kooperatiba nga naapod na himutang, no, sa Barangay San Agustin. Ug ingon man usab si Sir Mayong Mario Albino, no, diha sa may Barangay Igpit, no. Kumusta naman mo mga ka-farmer broadcaster, no? Kita-kita ta sa Biyernes, no, puhon kay aduna tay pagahimuon nga training. Okay, so 43 days na lang, no, mga higala. 43 days bago ang Pasko. So, slipad yung kahit na basta hapit ng Pasko. Labi pa mga kabataan kay may bagong sinina. Bitaw, 43 days. O sa dili pa nato, no, sugda na nga to ang pagkahisgutan karong hapuna, maminaw sa ta o usa ka Christmas song nga ihatag ka nato. Siyempre ni John Wesley. So, mabalik pa ang agribida. So, ayaw mo paghawa diya. Maligayang Pasko! Ang magsayaw ay bibiro, liyad-liyad, yuko-yuko, at meron pa liko-liko, parang kumapit ang tuko. Kahit ilong mo ay pango,
DSSC Smart Agri Radio. Agribida, programang farmers at agri practitioners ang bida. Best practices ang ipapamahagi sa inyo upang kayo rin katulad nila ay matuto kasama ang ating farmer broadcasters. Agribida. Okay, balik ta sa atong programang Agribida. Kauban kini ng farmer broadcaster ning Perez, no? Live stream kita. Makita sa Facebook page sa DSSC Smart Agri Radio. Ug ang atong topic karong hapuna mao ang pagpalambo sa agripreneurship. Agripreneurship. Unsa ba ang agripreneurship? Ang agripreneurship no gikuha na siya sa word nga agrikultura o entrepreneurship. Entrepreneurship ato na siya maka nga negosyo, no? Pasabot ni ini nga ang pagpanguma nga adunay negosyong huna-huna. Dili lamang kini limitado sa pagtanom ug pag-ani, apan apil usab ang pagproseso, pagpakete ug pagpamaligya sa mga produkto aron mapalambo ang kita ug makahatag ug dugang oportunidad sa mga mag-uuma. Agripreneurship. No nga ang mga mag-uuma dili lang sila kutob diha sa pagdaro, no, sa pag-ugmad ug sa pag-ani kundi mahimo na usab silang negosyante, no. So mao na nga gitawag og agripreneurship. Ang mag-uuma nga negosyante gitawag nato nag agripreneur, no. So ang sistema niya ang agripreneurship. So pero ang mag-uuma nga negosyante pa, mag-uuma na negosyante pa, agripreneur, no. So ang atong topic ron ang pagpalambo sa agripreneurship. So unsa ba ang mga pamaagi sa pagpalambo sa agripreneurship? Una, edukasyon, no, sa paghubog sa kahanas, no, sa pagdevelop, no, sa mga skills sa ato ang mga mag-uuma. So mao kini ang paghatag og mga training og seminar kabahin sa modernong teknolohiya sa agrikultura, marketing ug pagdumala sa negosyo. Pagsuporta sa mga kabatan-unan aron makakita sila sa potensyal sa agrikultura isip usa ka panginabuhi o negosyo. Ikaduha mao ang paggamit, no, sa teknolohiya o inobasyon. Technology and innovation. Mao ang pag-adapt sa smart farming o digital agriculture sama sa paggamit sa mga sensor, mobile apps o online marketing. Pagpalambo sa value-added products, pananglitan himuong banana chip ang saging imbis ibaligya nga hilaw. So mao na siya, no, ang usa sa mga paagi sa pagpalambo sa agripreneurship. Ang ikatulo, mao ang pagpalig-on sa kooperatiba ug mga grupo sa mga mag-uuma. Kay ang panaghiusa makatabang sa pagpaayo sa presyo, pagkuha o puhunan o pagbaligya sa mas dako nga merkado. Ang mga kooperatiba makatabang sa pag-access, no, sa pundo, kagamitan og sa merkado. So mabitaw na no nga ang ato ang Department of Agriculture, no, nag-awhag, nag-encourage gyud sa mga mag-uuma nga magpa-member, no, maghimo, magtukod og mga kooperatiba nga na ganito ginatawag nga clustering, no, kay para nga mas dali, no, mas dali ang pag-access, no, pagkuha sa mga ayuda, no, sa mga pundo nga gikan sa ato ang gobyerno o bisan pa sa mga non-government organization, no. So ang mga kooperatiba makatabang sa pag-access sa pundo, kagamitan og diha sa pag-market pod sa ato ang produkto. So ang ikaupat nga paagi sa pagpalambo sa agripreneurship mao ang suporta sa gobyerno og mga institusyon, no. So mao na ang
paghatag og pautang ginaggamay ang interest nya maghatag og mga training o market linkage alang sa mga agripreneur. Pagpatuman sa mga programa sama sa farm to market roads, post-harvest facilities ug agribusiness incubation centers, no? So mauna siya nga malambo ang agripreneur, ang usa ka mag-uuma nga negosyante pa, no, pinaagi sa mga ayuda, mga pautang, mga gamay lang ang interest, no, nga gikan sa tuang gobyerno. Ug usab ang mga training ug ang mga programa sa tuang gobyerno nga makatabang, no, sa tuang mga mag-uuma. So ang ikalima mo ang pagpalambo sa mindset, no, sa negosyo. Ang mag-uuma kinahanglan dili lang magtanom, apan magtan-aw sa agrikultura isip usa ka negosyo. Pagtuon sa pagplano sa kita o gasto, pag-ila sa merkado ug pagpangita sa mga bag-ong oportunidad, no. Kaniadto manggod ang mga mag-uuma, kutob lang gyud sila sa pag-uma, no, nga mauna nga ang nadato kadto na lang mga middleman kay nganuman di man sila kamao, di man kamao magnegosyo, no, ang mag-uuma. So karon kinahanglan nga mapalambo, no, ang panghuna-huna, no, ang mindset sa ato ang mga mag-uuma diha sa pagnegosyo, no, nga dili lang sila kutob sa pagtanom. O diha sa ato ang pagpalambo sa ilahang huna-huna, no, nga ma-encourage sila sa pagnegosyo, no, ato pod silang matabangan, no, sa pagplano, no, i-edukar sila sa pagplano, no, sa pagpangita sa mga bagong oportunidad, no, ug diha sa pagmarket kay isa gyud sa problema sa ato ang mga mag-uuma mao gyud ang pagmarket sa mga produkto. So kinahanglan nga ipalambo, no, palambuon ang ilahang mindset nya tagaan sila og mga maayong edukasyon kabahin sa pagnegosyo, no. Aron dili lang sila magpabilin nga mag-uuma kundi negosyante pa. So mauna, no, mga higala ang lima ka mga pamaagi, no, sa pagpalambo sa agripreneurship. Ang una no, ang edukasyon nga paghatag og pag-improve, no, pag-develop sa mga skills sa ato ang mag-uuma, ang paggamit sa mga technology and innovation, sa pagpalig-on sa kooperatiba ug sa mga grupo sa mga mag-uuma, nya suporta gikan sa gobyerno ug sa mga institusyon, ug ang pagpalambo sa mindset, no, sa ato ang mga mag-uuma alang sa pagnegosyo. So mauna siya ang mga pamaagi. So adto na pud ta karon sa benepisyo sa pagpalambo sa agripreneurship. Unsa man ang ato ang makuha, unsa ba ang kaayuhan, no, nga makuha benepisyo sa pagpalambo sa agripreneurship. Una mao ang pagdaog, no, sa kalisod tungod kay ang mga mag-uuma mahimo namang negosyante. Pagdaog sa kalisod, no, atong buntugon ang kalisod, no, dili na maglisod ang mga mag-uuma kay dili na lang sila tawagon nga mag-uuma kundi negosyante pa, no. So mao kaduha mo ang pagdako sa produksyon o kita sa mga rural, no, nga lugar. Then pagmugna og trabaho alang sa komunidad, pagpalig-on sa seguridad sa pagkaon ug pagpauswag sa ekonomiya sa nasod. So mao na siya ang mga benepisyo, no. Pagbuntog sa kalisod, atong daugon ang kalisod nya atong pagpadako sa produksyon ug kita, paghatag og mga trabaho, paghatag og trabaho sa komunidad.
So mauna siya no mga higala ang agripreneurship. So adunay mga detalye pa no sa pagpalambo sa agripreneurship pero sa dili pa nato na siya hisgutan no. Aduna sa kuy i-greet og happy birthday kay special kay ni. Happy birthday sa ako ang sister-in-law. Happy birthday! Si Teresita Rosales Sigon, no? Na magsaulog sa yang ika-60th birthday karong November 16, 2025 no? Karong Domingo. So, happy birthday, Isay, Teresita Rosales Sigon diya sa may Island Garden City of Saman of welcome sa dual citizenship. No? 60 years old na siya puhon. So, happy birthday. Happy birthday. Okay, so ang atong oras, 54 minutes human ang alauna ug ang atong oras gihatag kanato sa College of Business Education and Governance na naghatag sa kurso nga Bachelor of Science in Agribusiness ug Bachelor of Public Administration. So, sa dili patagyod mo padayon, no, kay sa akong gikasulti ganina 43 days na lang before ang Pasko. So, para dili mo magduka diha, mamina na punta og usa ka Christmas song, no, para mag indak-indak mo diha. So, mubalik ang agribida human sa usa ka Christmas song nga atong paminawon. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig mo pa-cute, ay, kikay. Malapit pa sa kambing, ay, kikay. Karong na maharot, ay, kikay. Kapingin kong ngumiti, ay, kikay. La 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 la. La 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 la. Chocolate, hot
DSSC Smart Agri Radio. Agri-Bida, programang farmers at agri-practitioners ang bida. Best practices ang ipapamahagi sa inyo upang kayo rin, katulad nila, ay matuto. Kasama ang ating farmer broadcasters. Agri-Bida. Okay, padayong tano, balik sa ato ang programang Agribida, dinhilang sa ato ang DSSC Smart Agri Radio. So, adto na pud tano sa dugang nga mga detalye unsaon no sa pagpalambo sa agripreneurship. So, pagpalig-on, ang una pagpalig-on sa agricultural nga edukasyon. Ang mga eskwelahan o kolehiyo kinahanglan maghatag og kurso o programa sa agribusiness o agripreneurship, no? So diri sa ato ang DSSC, Davao del Sur State College, no, adunay kurso nga agri business. So isa na nga magpalig-on sa agripreneurship. Ang mga kabatanunan kinahanglan nga ma-inspire nga makakita sa agrikultura dili lang isip trabaho sa uma, kundi negosyo nga makapadato o makapauswag sa komunidad. Hands-on training o farm immersion program nga makatabang aron masabtan sa mga estudyante ang tinuod nga kalihukan sa agribusiness. Ikaduha mo ang paggamit sa sustainable o climate smart agriculture. Dapat i-promote ang eco-friendly nga mga pamaagi sama sa organikong pagpanguma, pag-recycle sa farm waste o paggamit sa renewable energy. Ang climate smart practices makatabang aron malikayan, no, ang kadaot sa umatungod sa kalamidad ug muuswag ang kalidad sa ani. Kini nga mga pamaagi maghatag og dugay nga benepisyo sa mga agripreneur ug sa kalibutan. Then pagpalambo sa agritech o digital platform. Ang online marketing, e-commerce ug mobile payment system makatabang sa mga mag-uuma nga makabaligya direkta no sa merkado. Ang paggamit sa data analysis, mga drones ug smart irrigation makatabang sa pagpahimulo sa panahon ug pagkunhod sa gasto. Pinaagi sa teknolohiya mahimo ng mas epesyente ug moderno ang pagpanguma. No, so naa naman ta karoy mga online marketing, e-commerce, mga mobile payment system, no, sama sa GCash ug uban pa. No, mao na karon modern. Then adunay access sa capital ug suporta sa pinansyal. Daghang mag-uuma ang dili makasulod sa negosyo tungod kay kulang sa puhunan. Kinahanglan nga adunay mga microfinance programs, loan assistance o investment opportunities para sa mga agripreneur. Ang gobyerno o pribadong mga sektor pwede nga magtinabangay aron maghatag og grant programs alang sa mga inobatibong proyekto sa agrikultura. So nagkinahanglan og kapital, no, financial support. Then pagpalig-on sa supply chain o value chain. Dili lang kutob sa pag-ani, no, kinahanglan nga apilon ang pagproseso, packaging, branding ug pagbaligya sa mga produkto. So unsa ba ang mga pananglitan niini, no, nga halimbawa ang mais himuon nga corn chips, ang gatas mahimong cheese o yogurt, ang gulay mahimong i-process himong pickles o powder. Kini nga mga sistema magpataas sa value, no, sa produkto ug sa kita sa mag-uuma. No, dinhi lang sa tuwa sa Davao del Sur na may mga naga-produce diri, no, mga gatas, no, sa ilahang mga gikan sa ilahang mga binuhi nga mga hayop, no. Aduna po'y naga-process og mga naghimo og mga banana chips,
O halimbawa na lang ang mani imbis nga ibaligya siya nga hilaw, pwede mga imuhang lutuon no. Then mas mutaas ang iyahang value no nya. Mudako ang kita sa mag-uuma. So mao na siya nga pagpalig-on no sa supply chain o sa value chain. Then pagpalambo sa marketing o branding. Kinahanglan nga makahibalo ang mga agripreneur unsaon pag-promote sa ilang produkto aron maila sa merkado. Nang makaila ang merkado, ang local branding pananglitan proudly made in Cebu or made in Digos. So ingon ana. So makapahimo sa produkto nga mas mahal ug mas masaligan no nga paliton kay uy gikan dain para sa ato ang mga bingka no dire sa pagmiingog sa MERS no di ba mga pagkakanin nga gikan sa MERS uy gikan ni sa MERS lami jud di so murag local branding no nga ginatawag so mas makapahimo sa produkto nga mahal o medyo musalig no ang mga consumer sa pagpalit kay uy gikan ni didtong dapitan nun maayo na sila nga mga produkto so ana. Then ang social media marketing usa ka kusgan nga pamaagi aron maabot ang mas daghang customer no mauna na karon na anay social media na anay Facebook, pwede na ka dito sa TikTok, pwede na ka mamaligya no sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram unsa pa na nga mga social media platform no inana na kasayon no ang pagpamaligya karon no sa ato ang produkto. So ang sunod no mao ang pagsuporta sa kababayen-an o kabatanunan. Daghang kababayen-an o kabatanunan nga may kahanas sa negosyo apan kulang sa suporta. Kinahanglan nga i-appeal sila sa mga training programs, mga grants o cooperative projects aron mahimong aktibong agripreneurs. Kini maghatag og bag-ong henerasyon sa mga inobatibong mag-uuma. So kinahanglan nga ato ang mga kababayen-an o kabatanunan, women and the youth sector no. Kinahanglan nga ato pud silang i-appeal no sa mga programa, sa mga training nga paghimuon aron nga sila na ang mahihimong bag-ong henerasyon no sa mga modernong mag-uuma, mga innovative. Then pagmugna og partnership. Ang partnership tali sa mga universidad, LGU, pribadong kumpanya o komunidad. Magpahimutang sa lig-on nga sistema sa agribusiness. Mahimo kini pinaagi sa public-private partnership ang ginatawag nga PPP ug ang mga agribusiness hubs nga magdugtong sa mga produkto ngadto sa merkado. So kinahanglan nga adunay partnership no kay managiingon nga Numan is an island. So kinahanglan jud nga adunay mga pagtinabangay no partnership sa mga komunidad no diha sa mga LGUs, even sa mga eskwelahan o sa mga private sectors. So unsa ba ang conclusion no sa pagpalambo sa agripreneurship? Mauni no nga ang pagpalambo sa agripreneurship usa ka mahinungdanong lakang aron mapausbaw ang kabuhayan no sa mga Pilipino, ang kahintang no sa mga Pilipino labi na sa mga rural nga lugar pinaagi sa edukasyon, teknolohiya, suporta sa pinansyal o pagpalig-on sa merkado. Mahimo nga ang agrikultura dili lang panginabuhi kundili usa ka malig-on nga negosyo na makapadato o makapauswag sa usa ka nasod. So ingon ana ka importante no ang agripreneurship. Ang agripreneur ang mag-uuma nga negosyante pa. No ingon ana siya ka importante no kay makapalig-on
siya makapauswag, makapadato sa usa ka nasod. No kay aduna bitaw ginaingon nga ang agriculture is the heart no of a nation. Kay sama sa usa ka sa kasing-kasing ba nga mag-supply og dugo sa tibuok lawas sa tao, ang agrikultura maupod ang nag-supply og pagkaon, trabaho o mga resources no sa atuang nasod. So ingon ana ka importante. So dili lang ta nga mahimong mag-uuma kundi negosyante pa gyud. So aduna na tay 10 minutos no human ang alas 2 sa hapon ug aduna daay tay pahibalo diri no nga adunay pagahimuon nga Smart Agri Radio Training nga pagahimuon karong November 14, 2025 adlong Biyernes na no nga pagahimuon diri sa DSSC Virtual Library. Ang training title mao nino nga From Awareness to Action. Training on Strengthening Media and Information Literacy or MIL and its link to sustainable development. Ang atong speaker mao si Ma'am Jel Palarca, MIL expert and development specialist no. So adunay training Smart Agri Radio Training no November 14, 2025 diri lang sa DSAC Virtual Library no. Akong ang mga ka-farmer broadcaster Sir Pablo de la Cruz, Sir Conrado Huban Sr. ug Sir Mario Mayong Albino no manambong ta no mo atenta sa maong training karong Biyernes no puhon. So padayon ta ay di ay sa dili pa sa bang oras 11 medyo taas pa magamay no. Mo shout out sa ako kadali West ang mga batchmates no diha sa Tagum City. Batch 79 sa Josituacion Junior Memorial High School no diyan sa Tagum City ug si Ma'am Ivy Baluran o si Ma'am Dilia Chu o si Maria Luna Murion no sa Kurat diha sa may Barangay Madaom, Tagum City. So maayong hapon nyo diha taga Madaom, Tagum City. O sa tanan na lang gyud sa tanan nga mga kaparyentihan no nga diha sa Madaom. So padayon ta sa tuang ikaduha nga topic karong hapuna mao ang papel no sa kabatanunan diha sa agrikultura. Ang mga kabatanunan mao'y kusog o kaugmaon sa agrikultura. Sa nag-uswag nga kalibutan, daghang batanon nga mas interesado sa teknolohiya o syudad, apan importante nga magpalambo pagbalik ang ilahang interes sa pagpanguma. Ang agrikultura dili lamang tradisyonal no nga panginabuhi, apan usa ka moderno, inobatibo ug potensyal nga negosyo nga makahatag og dakong kontribusyon sa kalambuan sa nasod. Ato man kung makita nga kasagaran no sa mga kabatanunan, dili sila ma-interest no, wala sila interes sa pagpanguma kay lagi ang pagpanguma kapoy, murag walay kwarta, no magkahugaw-hugaw pa no labi pa sa unang panahon gyud kay magdaro no gamit kabaw mga inaana no. So dili maengganyo, dili ma-interest ang mga kabatanunan sa agrikultura, pero sa karong nga panahon ato na silang gi-encourage no kay sila man gyud ang potensyal nga maoy mosunod ba nga magkuan sa mo trabaho sa ato ang agrikultura. So unsa ba ang papel sa kabatanunan? Una, inobasyon ug bag-ong idea. Ang kabatanunan adunay kusog, kaalam ug kadasig
no nga magamit sa pagpangita ug bag-ong pamaagi sa pagpanguma. Sila ang magdala sa modernong teknolohiya sama sa smart farming, hydroponics ug digital marketing. O syempre kay mga bata noon mauna kamo karon labi na nga aduna na tay mga modernong technology no kanang naanay mga digital marketing, mga online marketing, mga online payments no ang mga kasagaran sa mga sama nako. Dili makamao sa technology no magamit sa mga cellphone, sa computer no so ang mga kabatanunan maoy adunay skills no kahanas diha nga aspeto. So ikaduha pag-uswag sa agribusiness. Ang mga batan-on mahimong agripreneurs no mag-uuma nga adunay huna-huna sa negosyo. Sila makapamugos og value added products ug makatabang sa pagpalapad sa merkado kay siyempre ang mga batan-on naapa na sa ilaha gud ang unsa ba na the fire kanang ano pa sila ba no sa kanang agresibo o ingon ana nga makat-on. So ikatulo pagmugna og komunidad nga lig-on no katulo nga papel sa kabatanunan sa agrikultura. Pinaagi sa pag-apil sa agrikultura makatabang ang kabatanunan sa pagmugna og trabaho sa probinsya ug pagpugong sa migrasyon padulong sa syudad. Nagapaambit sila no sa pagpalig-on sa seguridad sa pagkaon ug sa pagpanalipod sa kalikupan no kay kung maengganyo ang ato ang mga kabatanunan no nga mag-engage sa farming no sa agriculture so dili na magdasok sa syudad no ang mga tao kay naa naman sila pagpanguma na nanguma naman sila no na interest na sila sa agriculture. Then unsa ba ang mga hagit no mga challenges nga giatubang sa ato ang mga kabatanunan no nga mo engage sa agriculture no usa kulang sa interest no so mao na nga daghang kabatanunan nga nagtuo nga ang pagpanguma usa ka lisod no ug gamay rang kita no mao na ang mga hagit then ang kakulangan sa puhunan o suporta kay dili man sayon alang sa usa ka batan-on nga magsugod sa uma nga walay puhunan o luna no then limitado nga access sa teknolohiya ug merkado. Dili tanan nga lugar adunay access sa modernong kagamitan ug impormasyon kabahin sa agribusiness. So isa pud na no. Then sunod ang kakulang sa edukasyon sa agripreneurship. Daghang batan noon nga walay igong kahibalo sa pagdumala sa negosyo sa agrikultura. So unsa ba ang pamaagi no kay kadto man to ang mga hagit no mga challenges mga kakulian nga ngano nga dili mo engage sa agriculture ang atong mga kabatanunan so unsa man ang pamaagi nga magpalig-on no nga magka-interest sila so mao ang paghatag og edukasyon og training program no ipalig-on ang mga kurso og seminar kabahin sa agrikultura ug negosyo sa mga eskwelahan ug kolehiyo pagpahigayon og farm immersion programs ug technology demonstration program. So kung sa eskwelahan adunay mga kurso nga agribusiness o mga agriculture, dili lang sila diha sulod sa eskwelahan no mga theory kundi farm immersion. Moadto yun sila didto sa farm mismo no sa mga demonstration farms para makita gid nila kung unsa ang kinabuhi, unsa ang mga kalihukan sa pagpanguma. Then pagsuporta sa agripreneurship programs hatagan o loan assistance, start-up grants o training ang mga kabataan nga gusto magsugod sa agribusiness no nya idugtong sila sa merkado og investors no i-introduce sila sa market og sa mga investors. Then pag-promote sa modernong teknolohiya. Ipakita sa mga kabatanunan nga ang agrikultura pwede gamitan na sa mga drones, mga smart irrigation o e-commerce. No? Dili na sila mismo dito nga magtamak-tamak sa lapok nga magdaro. Kaya doon na may mga moderno nga mga kagamitan. No? Na ang digital farming makapahimo sa pagpanguma nga mas paspas, mas sayon ug mas
dako ang kita. Then ang pagpasiugda sa youth organization sa agrikultura, no? Adunay mga grupo sama sa 4-H Club, Young Farmers Association ug ang school-based agri-clubs nga makatabang sa pagpalig-on sa partisipasyon sa mga kabatan-unan. So gikinahanglan nga mo-appeal sila, no? Adunay mga asosasyon o mga grupo sa mga kabatan-unan nga magatudlo nila kabahin sa agrikultura. Din ang paghatag og inspirasyon og suporta sa komunidad. Kinahanglan ang suporta sa gobyerno, LGU ug mga ginikanan aron maengganyo ang kabatan-unan sa agrikultura. Paghatag og pasidungog o incentives makatabang sab sa pagdasig nila, no? Tagaan sila og kanang mga pasidungog atong i-recognize, no, kadtong mga kabatan-unan nga ning engaged, no, sa agriculture. Ang mga benepisyo sa aktibong kabatan-unan sa agrikultura, so aduna siya mga benepisyo, no. Una, mao ang pagbag-o sa industriya sa agrikultura pinaagi sa teknolohiya. Then pagdugang sa produksyon o kalidad sa pagkaon, paglikay sa kagutom o kakulang sa pagkaon, paghatag og trabaho o oportunidad sa probinsya, then pagpanalipod sa kalikupan, no, ug pagpadayon sa kinaiyahan. So, konklusyon, ang mga kabatan-unan adunay dakong papel sa pagpadayon o pagpauswag sa agrikultura. Kung sila ato lang suportahan, atong iedukar og dasigon, mahimo silang mga leader o inobatibong mag-uuma sa umaabot. Ang agrikultura dili trabaho ang agrikultura kundi usa ka maayong oportunidad para sa bag-ong henerasyon nga may kasing-kasing ug kadasig alang sa kalambuan sa nasod. Kay sa ako nang gikaingon kaganina nga ang agriculture mao ang kasing-kasing sa usa ka nasod, no? Kay mao na siya ang nagsupply sama sa kasing-kasing sa tao nga naghatag, nagsupply og dugo sa tibuok lawas. Then ang agrikultura maupod ang nagsupply sa pagkaon, no, sa mga trabaho o mga resources sa ato ang nasod, no, nga magtabang sa pagpauswag sa atong nasod. So mao na, no, karon mga higala ang atong topic karong hapuna, ang kabahin sa pagpalambo sa agripreneurship, no, nga ang mag-uuma dili lang mag-uuma kundi dili negosyante pa, ug ang papel sa mga kabatan-unan diha sa agrikultura. So, dinhi na lang siguro. Pero ako sang balikon nga adunay pagahimuon nga Smart Agri Radio Training, no, sa November 14, 2025 nga pagahimuon sa DSSC Virtual Library, no, nga ang ato ang speaker mao si Ma'am Jill Palarca nga usa ka expert and development specialist, no, media and information literacy expert and development specialist, no. Kaya ato ang training ginatawag og From Awareness to Action, training on strengthening media and information literacy and its link to sustainable development. So mao lang na. Tapos na atong programa ng Agribida dinhi sa to ang istasyon, no, sa Smart Agri Radio, DSSC Smart Agri Radio nga naa diri nahimutang sa Davao del Sur State College School Campus. So kini ang inyuhang ka-farmer broadcaster Ning Perez moingon nga hangtod sa sunod natong panag-uban o advance Merry Christmas sa tanan, no. Atong hinumduman nga God is good all the time. So ana lang, no, mga ka-farmers, daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. God bless everyone and bye-bye.
Agribida, programang farmers at agri-practitioners ang bida. Best practices ang ipapamahagi sa inyo upang kayo rin, katulad nila, ay matuto. Kasama ang ating farmer broadcasters. Agribida. Agribida. DSSC Smart Agri Radio.